Praise the Lord. Praise the Lord, mayong bundagan na tuntanan. O malipayon bantanan. Palakpakan na tutuboy nga Diyos na iso. Ani ata, aron sa paghisgot sa pulong sa Diyos, nga naghatag o kinabuhing dayon. O naghatag o paglaom sa bawat usa ka magtotoo. Wala tami anhi aron magpalabaw-labaw sa atong sarili, kundi mianhi ta aron sa pagbutang sa mensahe. Nya magpaabot ko daan sa kuang sarili nga pasayloab lang ko kung doon naman tayo may hisgutan nga lahi-lahi man tao pananaw, pero karapatan nako ang pagbutang sa mensahe bilang magwawali. Tungod kay nakalinlain tag lugar, lain-lain tag kagikan, no? Mo na maigsoon nga mangayo kog dispensadaan kung akong hisgutan ug sa bat sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo uban sa Holy Ghost atong ipangayo sa Ginoo nga mapasabot nato ang mensahe sa tama. Ug siya ang manguna, ug siya ang mapasabot. No? Ang tinuod nga gugma mao ang pagpahimutang sa tamang mensahe. Kung muhatag tag kwarta sa tao, adunay kinutuban. Muhatag tag pagkaon bisan pag monthly imong atimanon ang tao, dunay kinutuban. Pero sa gugma sa kinabundayon di kang Kristo, walay kinutuban. No? Bago ta magbasa maigsuon, atong hisgutan karon, Enter the Kingdoms of Heaven. Nindot kayo ang tema, Enter the Kingdoms of Heaven. Itang tanan nangandoy ana. Wala ta mo anhi nga nangandoy ta nga di ta kasulod. Mianhi ta tungod kay atong tinguha nga makasulod ta. So ato ning paminawon ang tama nga itugot sa Ginoo nga ipaliwanag sa tuwa ni pasabot sa tuwa aron malakaw nato ang tama kung paano ta makasulod anang dapita. So idukor ato tong ulo magampo ta. Labing balaan gamhanan silimpahon nga Dios. Dalaygon ka nintak na sa kabuntagon. Diyos ni Abraham, Jacob, Isaac, ang Diyos sa mga propeta, ang tagiya sa langit ug sa yuta ug sa tanang mga butang, lakip sa among kinabuhi, lawas sa espiritu kala. Aniya kami nining kabuntagon o Diyos, among ginahisgutan, ang mensahe may tungod sa kinabuhing dayon. Imong mensahe, dili among mensahe. Ang imong pulong nga imong ibilin, aron imong tamdan kini, sa diyang ikaw magpadayag na ngadto sa imong mga piniling usa ning katapusang panahon. Salamat o Dios ug dalaygon ka. Ako nagapangamuyo nining kabuntagon, ilalom sa silong sa langit, ibabaw sa naong sa yuta nga moy imong tumbanan. Niya imong katawhan o Dios, nagatindog sa ilalom sa imong balaang presensya. Matag usa kanamo ang among hangad nga kami makasulod sa dapit, sa langit nung dapit nga imong gisaad. Sa langit nung ginharian, usa nining kabuntagon, ako nagahangyo nga ikaw magapanguna o magapanalangin kanamong tanan. Bisan pa man sa host pastor ni Dapita, Pastor Santik, Piping, salamat o Dios nga ikaw nagapanalangin kanila. Iban siyang asawa, ngadto siyang mga anak, o sa mga anak nga congregation, nga imong gipiyal kaniya bilang magwawali. Salamat kayong ikaw nagpanalangin kanila. Salamat nga ikaw nagiguban kanila. Nining kabuntagon ako nagahangyo kanimo. Dungagi ang panalangin ngadto kanila. Panalangin material o panalangin espiritual. Kadin magatubok kami nga malipayon, nga magasudong sa imong himaya, sa imong panagway, ingon nga ikaw ang among Dios. Hiusaha kaming tanan diha sa usa ka pagtuo. Tungod kay usa lang ka espiritu ang among gilauman nga magamando kanamo ug walay tawo nga magamando. Magapamulong ug magapanulti ka nining kabuntagon ug hikara sa mga tubangan ang imuhang pulong nga naghatag og kinabuhi pinaagi sa kaalam nga langit nun, ilalom sa espiritu gahom sa balaang espiritu nga gikan kanimo. Kining tanan o Dios akong gitugyan, gilauman, gipasalamatan.
sa gamhanan ug walaan mong pangalan nga mao si Jesus nga Nazaretnon, mao ang Kristo. Imong bugtong og pinalanggang anak, ang akong Ginoong Dios manuluwas. Amen. Magpabilin tas pagtindog may isuon. Atong basahon sa 7, sa Mateo 7 versikulo 21. Dili ang tanang magaingon kanako, Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit. Praise the Lord. Kundili ang nagatuman sa kabubuton sa amahan nga naa sa langit. Daghan unya ang magaingon kanako ni anang adlaw. Ginoo, Ginoo, dili ba nanaghimo man kami mga propesya tungod sa imong ngalan o nanagpagula sa mga yawa tungod sa imong ngalan o nakahimo sa daghang mga milagro tungod sa imong ngalan. Ug unya magaingon ako kanila, wala ko gayud, kamo igaila, pahawa kanako kamong mamumuhat og dautan. Ang Dios magapanalangin siyang pulong manglingkod ta. Usbon ko mayong buntag ka natong tanan. Og sa makausa ako magaingon, malipayon bantanan. Palakpak ka nato tumbuhi nga Dios may igsoon. No? Praise the Lord. Sa ako na pong gikaingon mga igsoon, ako mulatag sa akong nakita. Dili ko pwede tudluan ni bisan kinsa gawas sa akong nakita. Dili pwedeng lubagon ang akong nakitaan tungod kay mao manay akong nakitaan. Individual tang nangalagad. Pero bilang magwawali, atong ibutang ang tinuod nga mensahe ug unsa ang mensahe. Praise the Lord, no? Sa mong statement sa Book of Matthew 21, dili ang tanan nagatawag og Ginoo makasulod sa gingharian sa langit. Dili langit ang gihisgutan ani kundi gingharian pa lang. Tama? Dili ang tanang nagtawag og Ginoo makasulod sa gingharian sa langit. Ayaw kalimot nga niata sa ilalom sa langit. Tama? Niata sa ilalom sa langit. Ingon siya, langit ang akong trono, yuta mo'y akong tumbanan. Niata sa ilalom sa langit ug niata nagtindog sa yuta nga mo'y tumbanan sa Dios. Praise the Lord. Pero dili tanan, kanus aba nagtawag og Ginoo ang tao? Dili dito sa langit kundi ilalom sa langit. Dini sa atong panahon, ang atong kapanahunan o kalibutan na puno sa mga pagtawag ngadto sa Ginoo. Daghang nagatawag. Daghang naghimog mga milagro sumala sa kasulatan. O kini iyang gisulti, ayaw kalimot nga wala pa manggawas ang naglaing-laing relihiyon sa kalibutan. Wala pa'y Baptist, wala pa'y Alliance, wala pa'y Presbyterians, wala pa'y Iglesia ni Cristo, wala pa'y Mormons, wala pa'y Katoliko Romano, pagsulti ni ani. Tama? Unya ingon siya, dili ang tanan magtawag o Ginoo magasulod sa gingharian sa langit. Niining atong panahon, daghan kaayong nagtawag sa Ginoo. Mao na mga igsoon ang usa ka kontrobersya sa atong sarili. Kinsa kaha ang makasulod? Naniguro ta sa atong sarili, nag-ingon ta nga ako usa kong makasulod. Moingon pong isa, ako usa kong makasulod. Daghan kay nangako, daghan kay misulti nga sila makasulod. Apan ang Dios tataw og klaro nga nagpaliwanag. Og dapat natong tandaan, og dapat natong ibutang sa atong unahunag kasing-kasing. Tungod kay ang pagtuo nagagikan sa madungog ug ang madungog nga maong pulong sa Dios. See? Atong ibutang sa atong unahunag kasing-kasing ang isulti ni Lord Jesus Christ nga mo'y bugtong paagi ug ideya sa Dios nga gisulti ni Kristo, ikaw, ako, kitang tanan, madunay kasiguruhan nga makasulod
kung atong tandaan ang gisulti niya. O sige ko niya, dili ang tanan makasulod sa gingaran sa langit, gawas niadtong magatuman sa kabubuton samahan nga nasa langit. Bisan pag-unsaon natog sampit sa Ginoo, bisan pag-unsaon natog singgit, bisan pag-unsaon natog prophecy, bisan pag-unsaon natog magbuhat mga milagro, mga itag masakiton, bisan pag muingon ta midawat ta sa mensahe sa propetas tong panahon, bisan pag muingon ta nga nagsubaybay ko sa mensahe, apan wala masubay sa tinuod nga kabubuton sa Dios, walay kapuslanan. Because ang word of kingdoms, pagbulutan, kagamhanan, pagbulutan o kagamhanan. Masiguro lang nimo nga ikaw nakasulod sa pagbulutan o kagamhanan nga langit nun. Wala ta mo sulod sa langit ha? Ayaw paghisgot nga misulod sa langit. Ningon siya, dili ang tanang nagtawag ka na ko Ginoo, makasulod sa gingharian, dili langit. Lahi ang langit, lahi ang gingharian. No? Praise the Lord. Mo na maigsoon nga, ningon siya, dili ang tanan, nagtawag ka na ko Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit. Kung dili, katong nagtuman. Because nanong gikinahanglan nga ang makasulod, because the kingdoms is rule and protocol from heaven nga gidala ibabaw sa kalibutan. See? Mo nang atong ginatanaw bilang magwawali o kanatong mga magwawali. Atong ginatanaw ang tama nga rules, tama nga pamaagi sa Dios, tama nga sistema ni Kristo. Si Kristo doon ay sistema. Ang kalibutan adunay sistema. Ang yawa may sistema, ang Dios may sistema. Makahimo lang itang adunay paglaom ug kasiguruhan nga makasulod sa langit ng kagamhanan kung musunod ta sa sistema sa Dios. Ha? Mara maigsoon nga nagpasalamat ta sa Dios. Ngano? Sa wala pa moabot ang distraction sa kalibutan, nagpadalag propeta aron tatug-anan sa pamaagi sa Dios. See? Dunay mga mensahe na sa panahon sa ni Pablo, sa panahon sa ni Ranios, gikan sa unong ka iglesia sa panahonan. Dunay mga mensahe nga wala makita silang panahon. See? Sa panahon sa ni Pablo, walay wali ang mapintas nga mananap. Sa panahon sa ni Pablo, walay wali ang larawan sa mapintas nga mananap. Sa panahon sa ni Pablo, wala na i-explain unsa kahulugan sa pale horse, red horse, black horse, white horse na panahon. Sa ingano, dili iyang panahon. Pero sa iyang panahon, nanadaan ang ginatibuk ang gahom sa Dios. Why? Because ang naglakaw siyang panahon, dili si Pablo, kundi si Kristo. Jesus Christ, the same yesterday, today, and forever. Ang naglakaw sa pito ka iglesia sa kapanahonan, dili tao. Aron kuhaon ang mga bride, kuhaon nga magmanipisto ang lawas ni Kristo nga hingpit. Sa panahon sa ni Pablo, wala makita ang bride. Sa panahon sa ikadulong iglesia, wala makita ang bride. Sa panahon sa ikatulong iglesia, wala makita ang bride. Ikatulo, ikaupat, ikalima, ikaunom, wala makita ang bride. Nakita ang bride diya sa ikapitong kapanahonan. See? Why? Ma-expose lang ang bride, mga igsoon, sa panahon nga moabot ang groom. Ang groom mo'y magkapa-identify who is the bride. See? Dili ka makaingon nga dunay bride kung wala ang groom. But dito sa Efeso, dunay bride. But portion ang ilang kinabuhi, dili makita ang ilang pagka-perfect bride tungod kay dito nagsugod ang panahon aron magmanifest ang tinuod nga bride. Ang kahimpitan sa bride, dili sa atong panahon ang gitawag the perfect body of Christ is the bride. See? Mao nang dunay tulo ka hugna bago nagmanifesto ang body of Christ. Ang unang hugna, justification, sanctification, o ang katapusan, baptism of the Holy Ghost. See? Dili ta pwedeng magpabilin lamang kutob sa gitawag sanctification. Magapatag-as ta sa atong mga buhok, ang atong mga babay, dili mang utics, dili mang eyebrow, dili mang lipstick. Gihimo na sa Pentecostal holidays. Pero ngano o ngano, nga ang Pentecostal holidays, dili man kabahin sa rapture, ingon ang prophet. Ang ilang pagkabatarong o pagkabalaan, halos dili pagganit na kapas ni ana. Sila maay kay moabi-abi sa mga taong moabot silang lugar. No?
O nagalakaw sila nga, wala magatulisog og tao. Praise the Lord. Nangalagad silang ilang gidisplay ang ilang pagkahulinis. Pero ang pagkutana, nga nung ingon ng prophet, sama sa usa kanipis sa blade, ang diferensya sa mga Pentecostal holidays, tali nining mensahe. Moingon ganit ang diferensya may igsoon, dili gyud makabot sa rapture. No? Dunay ginatawag the perfect bride. Mugamit kini ang term na perfect bride, walay sami. No? Moingon tag fabricator, ang usa ka fabricator nga tao, kung magbuhat siya og usa ka fabrication, magbutang sa fabrication area, magbutang ang usa ka at ang usa ka ginatawag og a customer, maghatag siya drawing, maghatag siya design, mao kini mo ni kung gusto may tawo, perfect ang fabrication kung makita sa maong nagpabuhat nga makita dito ang iyang gidrawing. Og walay ikasaway. Sa atong panahon, niya ang bride nga walay ikasaway. See? Why? 3 means perfect. Sa panahon sa adlaw sa Efeso, dunay ginatawag kinabuhi sa pagka-bride nga dili nakita ang the perfect bride. Wala ko magingon nga walay bride sa Efeso. Wala ko magingon nga walay bride sa Esmeralda, Pergamo, Thyatira, Sardis, Philadelphia. Gikan sa unong ka iglesia sa kapanahonan, ginadugang ang kahimpitang padulong sa kahimpitan ang pagkakita sa the true bride of Christ. See? Sa panahon sa ni Luther, praise the Lord, dili na ito mensahe. Sa panahon sa adlaw ni Wesley, gidugang sa Dios, gidugang ni Kristo sa time ni Wesley alang sa mahingpit nga bride, gidugang ang pagkabalaan. Gikan kang Luther, gigawas ang ginatawag og pagkamatarong. See? Kasi nagbuot ang pagkamatarong dili si Luther, kundi si Kristo. Dahil sa kung saan paningkamot ni Luther siyang panahon, kutob na siya sa pagkamatarong. See? Pero anong tanan? Sa panahon sa adlaw ni Luther, nito panahon na, silang tanan nga kabahin sa bride, makadawat sa pagkamatarong. See? Dili kaingon nga, ni adtong panahon na, sa kang Luther lang siya, ni adtong panahon na, dunay dili makadawat sa pagkamatarong, then, pag-abot sa time of rapture, mamangon sila. Dili sila mamangon. Gawa sa panahon ni Luther nga nakadawat sa tinuod nga mensahe para kang Luther nga panahon, mamangon sila inig-abot sa tamang panahon. See? Why? Because ang ilang mensahe para sa ilang panahon. Pag-abot sa adlaw ni Wesley, mituga si Wesley nga gigamit sa Dios. Gigamit ni Kristo o gidugang ni Kristo ang gahom sa kapanayagan aron mahingpit ang iglesia. See? O diya sa gahom sa kapanayagan, aron mahingpit ang iglesia, gidugang ang ginatawag, gidugang ang pagkabalaan. Dili paningkamot ni Wesley nga madugang ang pagkabalaan, kundi si Kristo ang nagagamit kang Wesley aron i-express og iwali ni Wesley pinaagi sa Holy Ghost nga mao si Kristo nga nag-igo lang siya gitagaan sa kaalam sa pagkabalaan. O dili niya mahibawan ang talambutang. Dili na gisaysay, may tungod sa pale horse, may tungod sa red horse, may tungod sa pulang bayo, may tungod sa lion, may tungod sa ox, may tungod sa dagway sa tao, may tungod sa gila. Dili niya ikawali. Why? Because dili niya panahon. See? Praise the Lord. Aban! Sa dihang miabot ng 7, may isa na yung kalimot, 7 means finish. 3 means perfect. Father, Son, and the Holy Ghost. No? Father, Son, and the Holy Ghost, wala ta manatili nga kutob lang ta sa Father. Wala ta manatili nga kutob lang ta sa Son. Kundi dunay insaktong protokol ang Dios according sa Biblia. No? Walang dili ta magkasulod sa langit ng kagamhanan kundi ta mo pasilong sa mga rules. Kinahanglan mo sunod ta sa rules aron sure ang atong pagdawat ng Kristo, mao ang pagtamod sa rules. Ang pagsimba sa Dios, dili ingnon nga palakpakan nato siya, usala nag-adoration nga ato siyang ginaday. Ang atong pagpangamuyo, mga pag-ampo nga hatagan ta sa atong gikinahanglan. Ang atong pagyukbo, giila nato siya nga redeemer. But ang atong pagsimba, mo ang pagsunod sa iyang patakaran. See? Why? Because ang Biblia nagkarayon.
ang pagsimba sa Dios diya sa espiritu ug kamatuoran. Dili nato masimba ang Dios kung ang wali dili tama. Because ang espiritu ug kamatuoran mao ang pulong ni Kristo. Ingon Jesus Christ, I am the way, the truth, and the life. No man cometh unto the Father but by me. My son, dili na to pwedeng atong adjustan ang kasulatan. Dili na to pwedeng ang Biblia atong i-revise. Kung mag-isgot tag kalawasan, mag-isgot ta og sulod ta sa the kingdoms of heaven, kinahanglan ang Biblia atong iplastar sa atong atubangan. See? Praise the Lord. Why? Tungod ka ang Biblia, maong guidelines sa bawat usa kanato, paano nato masiguro ang atong paglaom diha kang Kristo. No? Sa atong ibasa sa Biblia nagkanayon. Dili ang tanang nagtawag ka nako Ginoo-Ginoo. O giadtoan ang unya adlaw Ginoo. Nangayamig ba sakit ngalan nang igisgutan. Ginoo, nagpagawas bigyawa tungod sa mga ngalan nagisgutan. Ginoo, nagpropesya mismo ngalan nagisgutan. Why? Nganon dili kasulod, ngaon ta nagagamit manugalan. Tungod kay wala sa ngalan ang kasiguruan, kundi diha siyang mga pulong. Unsay ingon niya? Siya nga nahigugma kanako magbantay sa kong pulong ug mutuman niini. Ang mga apostoles gisugo mga igsoon, dili lang kay wali ang ngalan. Kundi dili siya paglakaw kamo. Himuan ninyong tinun-an ang tanang kanasuran. Asa tatunan? Tunaan ta may tungod sa pagtulunan kang Kristo. May tungod kang Kristo nga ilang na sinati because bago sila ng lakaw, under of the Holy Ghost ang ilang kinabuhi. See? Wato sila mulakaw na wala sila mapuno sa Balangis Santo? Sa pagkapuno nila sa Balangis Santo, nasabta nila ang Old Testament na para sa ilang panahon. See? Praise the Lord. Pero dili tanan dito sa Old Testament, gireveal nga to kanila tungod kay naay nasa Old Testament nga i-reveal sa itong panahon. See? How about sa arka ni Noah? How about sa buhok ni Samson? Ang buhok ni Samson adunay 7 kasalapin. See? How about sa balangaw sa time ni Noah? Nga adunay 7 ka kulor. Wala na isulti nila Pablo, wala na isulti nila ni Matthew. Why? Because dili nila panahon. See? Wala nila gisulti ang sala sa tao, the original sin. Ang nagkasala na himong sadaan si Eva sa iyang panahon, nagkasala si Adam and Eve sa ilang panahon, wala isulti sa mga apostoles. Why? Tungod kay dili nila panahon. See? Adunay tamang panahon. Maigsoon niya ta sa kaupnganan sa kapanahonan. Niya ta sa insaktong panahon. Ug ang insaktong panahon mo ang time of revealing of all the mystery. See? Mugamit na og statement. Mituod ta sa prophet, tama? Because ang Biblia nagkanayon. Kinahanglan musunod ta sa protocol o rule sa langit ng patakaran sa amahan nga nasa langit. See? Before the second coming of Christ, Elijah can first kana dapat natong isubmitar ang atong kaugalingon sa maong bersikulo nga dunay Elijah mo abot sa tong time. What is a purpose? Aron i-restore ang mensahe sa mga apostoles, sa mga propeta nga nawala sulod sa dugay panahon tungod sa mga maling sistema. See? Gikan ta sa mga maling sistema, gikan ta sa maling akala, gipatawag ta sa Dios, mapalad ka. No? Ngano? Sa ginatawag na pagpatawag sa Dios, nagpatawag ang Dios, dunay gitawag nga panaghiusan pagtawag, pinaagi sa tingog sa kanitong anghel ning katapusang panahon. Nanaog si Kristo sa Revelation 10 verse 1. The mighty angel coming down from heaven. Kinsa na siya? Dili na si may banam, kundi mo si Lord Jesus Christ. What is the purpose? Dala niya ang katapusang misteryo. Dala niya ang gamay basaw ni Lukot. Nganong itawag og nilukot og siyang pagkanaog inablihan? Because sa diyang pa siya manaog mga igsoon, dili pa time to reveal. Ang kaisgutan lukot, meaning mystery, o dili pa i-reveal. See? Apan pag-abot sa time, nga napulpil ang Revelation 10 verse 1, nanawag ang mighty angel, abri na ang libro, because si Jesus Christ, mamanantagiya sa libro. See? What is the purpose na nawag siya? Because time to reveal. Sa iyang pag-reveal, gitawag niya ang mga bride
sa pamagitan sa revelation sa natago sa Biblia. Because ang Biblia maigsoon adunay mga tinagong butang nga gitagana sa Dios para sa atong panahon, para sa katapusang bride, o pinaagi ni Ana sa diyang i-reveal na kini ni Kristo, ma-reveal ang bride. Why? Because mao kanang mensahe para sa Dallas bride. See? Mao na sa atong pagpangalagad. Ayaw i-sure nga na kasi mensahe marapture ka. Ayaw. Siguruha nga ang imong pagpakadawat sa mensahe, pagayuwa sa Dios, masabtan nimong mensahe. See? Atong naugali sa 1985 until today, nasa mensahe waiting for the No! I tell you frankly, naka sa mensahe, dili ka waiting for the rapture until nga pasabton ka sa Dios. See? Imagine mo na sa atong panahon, dunay nagkalalayang kanya-kanyang doktrina. Napaywa maabri ang ipatungsilyo, na nagwalig na abri na. See? Asay tama diha. Usa ka dakong mystic ko atong tanahon. No? Maminaw ang mga unbeliever. Dunay pagbahin-bahin. Why? Tungod kay dunay lain-lain nakitaan. Mao na nga dunay nagwali, nga dunay musunod na propeta. Si Joseph Branham gihimong propeta sa atong panahon. Doon na po'y nagwali nga wala na ilaing propeta. Praise the Lord. Unsa na siya maigsoon? Dili na kahimutan sa Dios. Dili na sa ganun. I tell you frankly, because ang tinuod nga tao sa Dios ug ang tinuod nga bride gihunghungan sa Dios unsa ang tamang mensahe. Mao na yun si Pablo, kaniyang nakulangan sa kaalam, papagayuwa sa Dios sa kaalam aron mapuno siya. No? Sa atong panahon, nganong ipagkatao kaniini nga panahon? Aron ibutyag sa Dios dianimo ang tinabuk ang mensahe. Nganong itawag ka sa itong time of full words? So kung full word ba yung niining atong pagka-bride, dili portion ang atong makita. Tama? Nagaangkon ta og full words. Word added to word, added to word, added to word, equals full word. Nganong mo angkon ba nga portion lang ang iya nakita? Wala ka panahon karon sa portion. Ang portion, gikan sa ni Pablo, Irenaeus, Luther, Columba, mga portion na time. Apan sa atong panahon, full words nga panahon. See? Because si Kristo, mo ang word, the perfect word. Atong gisimba si Kristo in the form of the word. No? So kagisimba man nato siya sa porma nga pulong o ang iyang espiritu nga mao ang pulong nga gisulti kung mabuhi na sa atong pagkatao. Pinaagi sa baptism of the Holy Ghost is clear understanding the word of God. Makita si Kristo sa atong sarili. Kamauta mo decision what is right and what is wrong. Why? Because of the wisdom. Aduna tay kalaman. Aduna tay kahibalo. Asa padulong ang imong lakaw. See? Ang akong mga mata, mutugaan sa kong kamot. Ang akong mga mata, mutugaan sa kong dalunggan. Ang akong mga mata, mutugaan sa kong baba. Ang tanang bahin sa kong lawas, tugaanan sa kong mga mata, manduan sa kong ulo. See? Walay bahin sa kong lawas maigsoon, nga dili mahibanog kung sa'y nakitaan o nahibawan sa kong ulo. We are the body of Christ. Kung tinuod ang mga lawas ni Kristo, walay bahin sa mensahe nga di nato nahibaluan. See? Praise the Lord. Because niya sa itong time ang the perfect body of Christ. Kung mo yung tag-perfect o kulang, perfect dili. Mao nang dunay complete kung atong tan-awon ang mensahe. Ako maigsoon nagawali. Wala ko'y ginasagasaan. Nagawali ko sa akong nakita. Subo pamalandungon. Hinaot nga unta. Atong padayunon ang pagigbisog. Ang pag-ukay sa mensahe. Pagtanaw sa kasulatan. O atong pangayoon sa Dios. Ang dugang kahibalo. See? Ayaw kalimot kitang mga magwawali. Ikaw, ako, nagatuo nga magwawali. Ang kinabuhi sa congregation nga naminaw nato, nakasalili sa atong giwali. Why? Because faith cometh by hearing, and hearing by the word. Kung si Kristo nga pulong imong nawali, luwas imong congregation. Apan kung ang pulong imong iwali, imong sarili,
patay ang imong congregation. Why? Because si Jesus Christ na kanayon, ang unod walay kapuslanan, ang mga pulong na kung isulti kaninyo, espiritu nga naghatag o kinabuhi. Walay gitugutan sa Dios nga ang pulong niya sa tao igawali o ipakaon sa iglesia. Tungod kay ang iglesia maigsoon nanginahanglan sa groom, kay ang groom may makapamanipis sa iglesia. Wala mangandoy ang Dios o si Kristo nga tabangan siya. Wala siya mangandoy nga tabangan siya sa tao aron maplastar ang iglesia. Kundi siya mismo naglihok aron madayag ang iglesia. No, sa atong kapanahunan ang kinatibuk-an kahayag, ang kinatibuk-an kapanayagan. Ayaw kalimot nga dunay upat ka kombinasyon ang kapanayagan sa atong panahon. Gikan sa lion, ox, baka, o spirit sa igila, no? Tao dahil spirit sa gila. Kanang upat na buhing binuhat nga gisgutan sa Biblia. Nagmanipisto na sa atong panahon. Dili na kay nakasagila, wala ka na sa lion time. Dili ka na nakasagila, wala ka na sa ox time. Tungod kay wala na kasagila, wala na ka sa image time. No! Kanang upat nga gahom sa Dios ni Kristo, gibumbo sa atong panahon, nga naman, niya sa ato ang kahimpitan. Say, praise the Lord! Dili ka kung wala ka spirit of lion, dili ka may sugong muwali sa mensahe. Kung wala ka spirit of lion, dili ka mo tindog sa pagmamatuod. Kung wala ka spirit of ox, nga ihatag sa Dios, dili ka mo antos hangtod sa kamatayon sa pagpamatuod di kang Kristo. Kung wala ka spirit of man, wala ka insaktong balanse sa imong ginawali. Kung wala ka spirit of eagles, dili mo makita ang pinakagamay mensahe. What is a purpose nga gigamit ni Kristo ang spirit type and shadow sa spirit of eagle? Unsa gigon sa prophet, ang espiritu sa gila nagatanaw sa pinakagamay bagay si babaw sa naong sa yuta. The same today, ang spirit of eagle nga si Kristo, iyang gigamit ang katapusan kapanayagan, ang iyang gitago sa mga kasulatan nga dili makita sa mining nga magawali, mining nga propeta, mining nga apostol nga maunyawa, kundi iyang gipakita ngadto sa iyang ginasahan. Mga igsoon, bago maganap ang rapture, hinaot ng Dios magapanalangin kanatong tanan. Ayaw kalimot sa Ephesians, gibutang ang 5 kagasa. Episo, o sa gabes, 1 versikulo 4 o 4 versikulo 11. Tanawa na diya. Ha? Episo. May ni kailangan nila. Tanawa na to ha? Anya hatagan din bili. Dili na to ingon nga magbungat nga ta, nga dili na to tagaan og unsay punto por punto sa statement. Ang statement maigsoon sa punto sa statement, diha ta mahimong tama kung atong tagdun. Dili kay daw mo ang uban, napay uban na, mingon nga, di ko nang hilabot ha. Sa dimension pa ko, ang bata daw ilang ngari sa langit, walay mabasa sa Biblia. Walay mabasa bisag unsaon. Ang nakasulat sa Biblia, parehan nyo dili ka kung gagmayng bata. No? Siya. Kung dili mo may sama sa gagmayng bata, di mo makahimos pagsulod siya sa langit. Sama kanila sa gagmayng bata ang makasulod siya sa dili ningon kining mga bata ilang kung dili kita nga mahimong sama sa gagmayng bata mo'y acquire kanang gitawag requirement sa pagsulod siya sa langit. See? Praise the Lord. No? Mora megson nga kun imong tan-awon dagan kay statement ningon na dili ang pagsulod ilang bata basa ang Biblia klaruhan yung tanaw. Gipananglitan ni Kristo ang bata nganhi kanato. Dili sa ingon ang tanang bata ilagay sa because ang message ang Biblia nagdi na mag-away unsa ingon niya? Ang Dios nagpili ng daan. Wala pa matukod ang fundamentos kalibutan. Wa pa gani matao. Kinsa? Si Esau o kinsa ang isa? Si Jacob, ang Dios na kailan ng daan. Kung basihan na ito ang bata, kanang mga bata ron nga punit, o kanang bata ron nga namatay, tulo lang kabuan, upat buwan, malangit na. Ingon sa Biblia, gawas kung pinili siya sa Dios. See? Wala may igsoon, ato ni Masaw, nasa na ko? Okay na? 11. Og, gihatag niya ang uban, aron mahimong mga apostoles,
Kaning apostoles maigsoon sa kay purpose gasa niya. Kaning apostoles dili gina mao ang gasa. Dili na mao ang gasa maigsoon, kun dili ang gasa niya mahimo manggunas kalibutan ng apostoles. Kanang missionary mao man na. Pastor, dili na mo gasa sa Dios. Ang gasa gid niya ang kaalam nga mao Holy Ghost. No, ang Holy Ghost ingon siya ining abot sa espiritu sa kamatuoran mao na ang gasa. Gitagaan tagkaalam ang magawali. Ang iyang pagwali, ang iyang paglakbay under control by the Holy Ghost. Bago sila nang wali ang mga apostoles unsay nahitabo, pabilin una mo sa Jerusalem. Hangtod nga kamo pagakunsaran sa balaang Espiritu Santo. Mao po ang gasa, sa diya miabot ang gasa nga kaalam tungod ka ang Holy Ghost mo'y nasayod sa tanang plano sa Dios. See? Tanawon tani ko sa purpose ani. No, daghan man ta magwawali. Dili ta magbanggaan, magtinabangay ta ani. No, dili kinahanglan bangga. Ang importante lang nga humble ta atubangan sa mensahe. Dili na to desire ang bangga, why mo champion diya. No, di ta madato, di po ta mapobre. Ang pagutana, basin hinog maimperno pa ta. Diba? O sa ingon ni Pablo sa order, magtinambagay mo usag-usa. O ingon si Jesus Christ, ang gingin na niya, dili ano magkaliwat sa bitin, ang gingin na niya, mga anak sa Dios. Niya to sa mensahe. Nag-ilat ako sa katingog sa kapanahonan. O nga ito ang kinintingog ako sa Kristo. Sige na. Magginigugmay mo usag-usa o magtinambagay. See? Ang tambag mga igsoon, dili makadaot. Apan paminaon po ni mong tambag o magkapa-imperno. Ayaw pa dayon. No, sa inyo niya, basa ko na to. Yang gihatag ang uban mahimong mga apostoles, because nagapadayon ang mga ministry sa Holy Ghost sa paggamit og maging apostol. No? O ang uban mga manalagna, no? Mga ngano gigamit ang mga na sa atong panahon usara man ang propeta. Before the second coming of Christ, Elijah confessed the prophet. Be, usara. Pumunta na nga nung mga mana. Tungod kay gikan pa kaniadto sa Genesis, until today, ang Diyos nagagamit ng propeta. O dili sa atong panahong Laodicea, niabot ang katapusang propeta. O wala na laing musunod na propeta. See? O sa trabaho ani nila. Tanaw na ito ni congregation. Tagain nyo nagbili. O sa trabaho ani nila, o ang uban, mga evangelista. Ang uban, mga pastor, o mga magtutudlo. 5 ka buluhaton nga gigamit ni Kristo aron ibutan sa iglesia. Ibutan sa iglesia kining 5 ka posisyon under control by the Holy Ghost. Ang tanong alang sa paghingpit sa mga balaan. No? Kining 5 ka gasa alang sa paghingpit ni sa balaan. Balaan ang daan, tama? Balaan na. Kano sa lagi balaan? Before the foundation of the world, ang Diyos nagpili ng daan, nagmatarong o nagbalaan ng daan. Aron di ta masalawayon sa pag-abot sa Diyos. See? Aron sa paghingpit sa pagkabalaan. Aron sa pagbuhat sa ministeryo. Aron sa pagligon sa lawas ni Kristo. Maligon ba ka? Taglaylay tagdutrina. Aber? Maligon, dili. Dili maligon. Ako kontraktor mag-o, ginagmayng construction. Doon ay plano mga igsoon, gigunita ng plano sa construction. Mo ning building, tulo ka palapag. Mo ni ang kalapdon, mo ni gitason, mo ni gibugon. Okay? So, adto ta sa espiritual na building. Kisa yung espirituhanong gitaw nga gisugo sa Dios nga magpatukod og sa ka-building sa kaluwasan. Utanak sa inyo sa Biblia. Building sa kaluwasan. No? Ngayon gipatindog nga tulo ka palapag. Aron sila maluwas. Ha? Si Noah. Gipatindog ni Noah ang arga. May insaktong gilapdon. Kisa nag-order. Ang Diyos. Ang unang propeta may tungod sa lunok. Ang propeta na gipadala alang sa lunok nga gipaibalo sa Diyos sa kalibutan nga dunay lunok. Ayaw kalimot na igsoon nga si Noah apil sa lunok. Dili to sa exempted. Exempted siya, dili. Dito exempted. Noah, aniya na sa ako mga kamot, ang katapusan sa tanang dunay gininhawa sa yuta. Ang katapusan sa tanang unod.
Laglagon ko ang yuta tungod sa ilang dautan. Puno nas paglugos. See? Dunay kondisyon alang kang nuwang isultian. Nga naman, maapil sa salunod. Apan, ikaw ang imong pamilya maluwas. So, sa pagi maluwas? So, sa pagi? Uli daw to sa Biblia, kinsa na kayo maluwa na? O sa pagi maluwas ang tao? Pinaagi sa pagtuo. Tungod kay di ka maluwas, kundi ka mutuo. See? Dili talang pulong may iso ni mutuan, maluwas ka. Kinahanglan ang imutuan nga maluwas ka, pulong lang sa Dios. Kaya ang Dios mo'y naghatag og kaluwasan. See? Kisa'y tagiya sa lunok. Ang Dios, kisa'y tagiya sa kaluwasan. Ang Dios, siya'y naghatag og rules ngadto kang Noah. Og si Noah adunay gitawag responsibility sa gisulti sa Dios nga duha ka klase, kamatayon ug kinabuhi. Siya Noah, ikaw ug ang imong pamilya maluwas ka. Pero sa sabagi, magbuhat kag arka sa kahoy nga gupir. See? Kahoy nga gupir, bulita sa salong sulod ug gawas. And then, mao kining palapag, tulog ka palapag, usa lang ka klaseng kahoy. Ang bintana ibutan sa atop ug ang bintana ibutan sa likod. See? 120 years nga pag-antos ni Noah, gibuhat niya ang arka, gipangita niya ang kahoy nga gupir sa lisod nga panahon. Iyang gipangita ang gupir ug sa lisod nga mga tulisok sa dagang mga tao nga diskumpiyado may tungod sa gisulti ni Noah nabuang nagananuman init ang panahon. See? Apan si Noah wala magtinag sa gisulti sa mga tao tungod kay mituo siya sa pulong sa Dios. See? Ang pagtuo mga igsoon mao'y paagi nga kita maluwas kung mutuo ta sa gisulti sa Dios. Mao na sa dili ang tanang nagtawag kanako Ginoo, makasulod sa gira sa langit, kundi katong nagdungan sa kabubuton samahan nga sa langit. So now, nangandoy tawag rapture. Gikan tas kanalang lugar sa atuang lugar niining Mindanao. No? Ako na sa Bunawan Church, na sa dito Davao, Mintal, napay dito sa Kalinan, sa Padya, na diri sa Agusan, nabunturan, nag-abot ta ning lugar ha. Dunay nagkalalaing magwawali, duna po'y nagkalalaing congregation. Maigsoon tanahon ta ning statement. Ang statement nga atong ilian nga usa sa rules sa langit nung patakaran. Aron masiguro nato nga kitang tanan magaingon tag igsuon sa Ginoo, candidate for the raptures. Ang sala nga kumon usa ka doktrinang mali. Ang salang individual tama ang doktrina, apan ikaw ang wa magkinabuhi. See? Praise the Lord. Unsay nga niya? Alang sa pagbuhat sa ministeryo, alang sa pagligon sa lawas ni Kristo, nag-angkon ta nga lawas ta ni Kristo. Pinaagi sa usa ka paaging maligon, pinaagi sa 5 ka position, 5 ka opisina. Apostle, prophet, evangelist, pastor, magtutudo. Una, at sa hantod na makadangat kitang tanan sa pagkahiusa sa pagtuo. Karong lain tag pagtuo, nakahuligos na to. Kana nga statement daw. Ang nakita sa kung mata lahi mo nakita, malingon ka ta. Ha? Unsa man nga statement? Hantod kitang tanan mahiusa, napay mahiusa magbulag. Ang sakyanan maigsoon, gibuhatan nagmanubila usar gid kabuk. Usar po'y driver. Magkakita kag sakyanan nga doon manubila, kana ba daw nasa school, kana eskwelahan, driving. Ngano, di man na magbuot ng nagitudluan, musunod man na sa nagtudlo. Direliko, hamuliko po siya. Kay masipyat siya, birahon man sa nagtudlo. Ang iya manubila sa nagtudlo, di ba? Doon na kabuk manubila habang gitudluan, pero ingon ang Biblia, moabot ang panahon nga ang tudluan dili labaw sa magtutudlo, pero moabot ang panahon nga ang tinudluan mahimong sama sa nagtudlo. See? Praise the Lord. Kini nga statement atong tabangan maigsoon. Dinita magtabang. Paano to maging one body of Christ? No? Paano na to mailang nga kita mga lawas ni Kristo, mga intime ni mga lawas ni Kristo? Wala lain man ta pagtuo.
Kana lang ako pangutana. Makasud ka ta ang pangutana kinsa ka sa ato? Kinsa ka? Ako, mingog ikaw. Maglibog ato na likuran na magklaro ta ni. Walay mawala. Nabay mawala, walay mawala. Mahaluwa sinuntag atong iampos Ginoo. Nangandoy ta magkasulod ta sa langit ng dapit. No? Muna yung siya, singo niya. Tanan sa paghiusa sa pagtuog. Pag-ila sa anak sa Dios. Ngadto sa pagkahantong sa tao. Ngadto sa sukod, sa gitason, sa kaupnganan ni Kristo. Ang uban gani, wag gani kailakin sa gid si Kristo. Muna may igsoon nga subo paminahon. Pero dili kayo layo. Imagine mo dat nga di kayo layo. Bisan pa dunay mo ingon nga, one is wrong. Dili na layo. Nga no, tungod kay midawat ka sa mensahe. Midawat ka sa propeta sa atong panahon. Ang importante lang, ato pang ukayon. Ato pang tanawon. Pangayua sa Ginoo. Pangayua sa Ginoo nga unta, masabtan pa ang mensahe. No? Ayaw hunong. Ayaw hunong. Ayaw tinduging ang imo nakitan. Mao na ni. Ayaw. Kundili tagaig lugar ang imo naunag kasing-kasing sa gisulti sa Dios. Ayaw pagpagamatarong sa imong kaugalingon. Ayaw pagpagianlamon because ang Proverbs 3 verse 1 kung ako masayop ato nang basahon. No? Ang gugma sa Dios maigsoon insakto nga gugma, dili ta gilibog-libog. Iya ta minatug-anan. No? Anak ko, ayaw kalimti ang akong mga kasuguan. Apan bantayi sa imong kasing-kasing ang akong mga sugo. Sugo ganit pulong na, di ba? Dili man na may musugo way gisulti. Okay? Ingon siya, kay ang kadugayon sa mga adlaw o mga tuig sa kinabuhi o pagkigdait sila igadugan kanimo. Praise the Lord. Ayaw pagbiyaa kanimo ang kalulot. Saan ang kalulot? Gugma. Pagka mapinubsanon, pagka mapuanguron. No? Praise the Lord. Muna nagsuningon siya, ang kalulot o ang kamaturan. Unsa na? Ayaw biya ang kalulot o kamaturan. Muna magsun na, o ang kamaturan, atong ipairal sa itong pagpangalagad, atong masimbahan Diyos. Pero ang atong pagpangalagad, nagawali ta o nagastuta sa mensahe nga, dili kamaturan, dili Espiritu ni Kristo, wala kita kasimbang ito sa Diyos. Besan pag may tamanganta, may tamusong leader, may tamudaig, igo na tas pagdaig, pero wata kasimba. Kaya ang pagsimba sa Diyos, mao ang pagtanaw sa Espiritu o kamaturan. Diyon sa pagsimba ni Abraham ang Diyos. Si Abraham ay igsoon sa sayo sa kabuntagon, gipukaw siya sa Diyos. Abraham. O Ginoo, ani ako. Ihalad ka na ko si Isaac, ang imong bugto nga anak, nga imong pinalangga. Bandayan statement ha? Dito sa bukid sa Moria, ihalad siya nga sinunog alang kanako. See? Pagmata ni Abraham ay igsoon, o siya ang gihimo sa isbuntag. Ha? O siya ang gihimo? Iyang gisayahan ang iyang asno. No? Siyahan niya. Nagbuga siya kahoy. Paguman, nagkuha siya duha ka saksi. No? Nagkuha siya duha ka mga batanon. Nga surgoon. Ug iyang gipakuyog. Padulong sa Moria. Pinakaadlaw lakbay. Tulong kaadlaw. Sa tulong kaadlaw na lakbay, nakita nila ang bukid sa Moria. Nakita na ni Abraham. Maigsoon sa ingon niya, pabilin mo dinhi. Kay moadto mi anang bukera aron sa pagsimba sa among Dios. O saan pagsimba sa Dios? Nganong miadto siya sa bukid sa Moria? Tungod kay mao ang kamatuoran nga gisulti sa Dios kaniya. Ihalad ka na ko si Isaac. Nganong gidala ni si Isaac? Tungod kay mo ipahalad. Nganong nagdasig buga ang kahoy? Tungod kay isugnod sa halad nga mao si Isaac. Ang tanan nga iyang gihimo, expression siyang pagtuo aron simbahon niya ang Dios. Wala niya dada sa bukid sa Sinai. Wala niya dada sa duol nga bukid. Aron matapos ang halad. Tungod kay ang order dito sa bukid sa Moria. See? The same today. Dili ta makasimba sa Dios kung ang pulong sa Dios dili nato i-aplikar o dili nato tan-aw nga tama nga pamaagi aron ta makasimba. See? Unsa ingon niya? Pagkamatuoran, igot mo sila
sa imong liyog. Isulat mo sila sa ibabaw sa papan sa imong kasing-kasing. O sa isulat, ang kamatuoran. See? Niya ta maigsoon, pilusip. Nagpasalamat ta sa Dios kay napay pilusip nga naganap. Ngano, aron atong ikalatag ang kamatuoran. Atong itug-an ang tama. Ihatag nato ang insakto. Aron kitang tanan, mahiusa sa pagtuo. See? Because faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Kung dini sa pulpito, sa tinuod ng mga magwawali sa Dios, dili kinahanglan magasultita sa atong kaugalingong pamaagi, kundi pamaagi gayud sa Dios. See? Kay kung magasultita sa atong kaugalingong pamaagi, sa atong kaugalingong rules, maigsoon, walay rapture maganap nato. No? Ang Diyos may tag-iya sa rapture. Ang Diyos may tag-iya sa kinabuhindayon. Ang Diyos may tag-iya sa eternity to eternity. Bago tayo pasudlon sa kinabuhindayon. Bago tayo pabuton sa eternity to eternity. Dunay rules nga gihatag ka na to. Aron mailata nga magsisimba ta nga dunia. See? Unsay gingon niya? Aron ikaw makaplagan sa kalumo o maayong salabutan at tubagan sa tao. O tubagan sa Diyos o sa tao. Kung nakas kamaturan na igsoon, naani mo ang tanan. Pagka mapanguron, pagka mapanubsanon. Why? Because naakay kamaturan. Na si Kristo si mong ginabuhi. Oh, sumalig ka kan Diyoba sa bugos mong kasing-kasing. Ano? Muna kita tanan. Ang atong pagsalig o paglaong bilang magwawali, wala mo tugot ang Diyos nga sa atong kaugalingong ideya, dado na to ang tao. Kung dili sa kaugalingong ideya sa Dios, dado na to ang tao, aron maluwas ang tao. See, walay kaluwasan sa atong ideya because ang pulong sa Dios kinabuhi ang atong pulong kamatayon. Ang tao nag-elaborate lang kung unsa giwali, unsa gisulti. Kaming magwawali mga igsoon, igo na may nagtanaw o nagpabuhi ni Ana kung unsa ibot ipasabot sa Dios. Eyon siya, matod ba niya kasing-kasing og ayaw pagsalig sa imong kaugalingong salabutan. Ingon ana katindi ang gugma sa Dios. Di ta pwede magsalig sa atong kaugalingong salabutan, kaugalingong ideya. Bisag unsa pa ka magibir, sultihan ta mo sa tinuod. Bisag unsa pa nimo ka gibir, unsa ka pa ka titer, walay kwenta na atubangan sa Dios. Because si Jesus Christ nagsulti sa Mateo, kamo nagahatag og mga tithes apan dunay mga patakaran nga inyong salikway, ang tanan walay kapuslanan. See, ang usa ka tithes offering usa ka obligasyon nga kabahin sa kamatuoran. Pero dili lang tani mohunong, kundi duna pay daghang tanawunon aron makumplito ang tibuok lawas ni Kristo. See? Nahiusat ta sa pagtuo. Dili ta pwedeng matawgon tag magtotoo maigsoon nga usa ta kun lain-lain tag tinanawan. Usara nga tong ulo ug kanang uluha mo si Kristo. Apan kung tinuod tag mga lawas ni Kristo, ug usara ta hinaut atong iampo nga unta makita gyud ang atong panaghiusa. Dili hiusa sa sistema sa tao. Nga dunay labaw, kundi mahiusa pinaagi sa gahom sa Holy Ghost sa usa ka pagtuo, usa ka bautismo, usa ka Ginoo. Usa ka Dios amahan natong tanan. Nahiusa ta diha sa pagtuo sa usa ka mensahe sa atong panahon. Unsa ingon sa prophet, back to the Bible. Back to the apostle doctrine. Diya sa doktrina sa mga apostoles maigsoon, kita mo uli. Walay pasirikway. Pag-abot sa Revelation 10:7, but in the days of the voice of the seventh angel, praise the Lord, all the mystery of God should be finished. See? Wala na doktrina pa sa mga tinago sa Biblia, sa panahon ni Branham, iyang gireveal ni Kristo ang tanan, pinaagi sa propeta sa Malakay 4 ug Revelation 10:7. See? Because ang prophet sa itong panahon, nag-combine sa local ministry. Restoration of the heart of the children to their father, o ang isa, revealing of all the mystery. Because niya sa itong panahon ang the perfect bride. See? Muna atong tanahon sa tama. Kung unsay gisulti sa propeta, aron kitang tanan, mahiusa sa pagtuo diha kang Kristo. No? Dili kinahanglan maigsoon nga magbinugnuay. Kinahanglan o magtinambagay ang usag-usa kanato. Aron mahimong hingpit atong panahon. Akong isulti ka iglesia nga bride kulang sa kahibalo. Because si Kristo na naog mismo
aron i-reveal ang bride sa pinaagi sa hingpit nga kapadayagan. Unsay purpose na naog ang Kristo? Nanaog ang Kristo aron itug-an niya ang matinagong butang. Asa ang tinagong ang statement nga itug-an ang tanang butang. Tanang tinago. Unsay gingon sa John 14 verse 26, inig abot sa Espiritu sa kabatuan, kini magatudlo kaninyo sa tanang butang. O magapahinumdum sa tanan atong gisulti kaninyo. See? Praise the Lord. So meaning to say, mga igsoon, sa atong panahon bilang nag-absent pag the perfect body of Christ, walay igong rason nga sa atong pagpangalagad, dunay butang nga malayo ta diha sa mensahe. No, mingon ta nangalagad mo sa mensahe, nangalagad pero layo ang pamaagi sa Dios. Hinumdumi kanunay, balik ka sa Mateo. Dili ta kasulod sa gira sa langit, gawas kung magpasuylong ta, masinungtanon sa amahan nga nasa langit. Dili ta makakaplag og kaluwasan, gawas kung magpabilin ta, nga dili ta mosunod sa atong kaugalingong salabutan, kundi dili mosunod lang sa salabutan sa Dios. Ang salabutan sa Dios nasa kasulatan, o ang salabutan sa Dios nasa spoken word. Mga igsoon, sa spoken word, akong ihatag sa inyo. Dili sa iyo ang spoken word. Sultihan ta mo sa tinod. Dili kay kamaw kamubasa, kamaw kamo English, bright ka, mahimo kang magwawali. No. Remember, nga pagkamuli is gift. Dili na paningkamot sa tao. Ha? Ikadua, tagaan ta mo usa ka sulti sa prophet. Nga mahimo nga lisod apan kinahanglan tong iyampo. Unsay sa propeta? The opening of the seven seal is not yet revealed. Umit, not revealed to the public. Very secret. Pero ang usa ka statement, but in the days of the voice of the seven angel, all the mystery of God should be finished. Diha niya nga porsyento maigsoon, adunay mga komplek ang tao. Mo nang dunay pag-inampuay nga unta masabtan og makapareha. Imagine hangtod kitang tanan mahiusas pagtuo. Kung ang imong pagtuwa pa maabri, ang akong pagtuwa na abri na, ang isa pagtuwa maabri na, paano ta mahimong usa ta kalawas? Tama? Dili kita mahimong usa kalawas, mahimo lang nakadawata o nakadungog sa tingog sa minsay sa panahon, pero dili ta usab pagtuo. See? Sa panahon sa adlaw ni Noah, doon na minsay na ingon, maghimo tag arka sa usa ka kahoy nga gupir. Kung ang isa mingon pwede sa gulan, dili pwede. Mong si Noah nagwali, kahoy lang nga gupir. Muna sa atong panahon may igsoon, hinaot mo ang Diyos magapanalangin, padugang ka nato. Nga samtang napay panahon, atong pagayon sa Ginoo, nga dungagan ta sa kahibalo. Dili ta magpabilin sa atong nakita. Atong suduungon kanunay, ang palagway samahan. We are the bride, nga nagsuduong sa dagway samahan. Asa nga man? Nasa langit. Asa ang mga anak, mawang bride nga nagsudoong sa dagway sa man, mawang pagkamatarong o pagkabalaan. Basahin yung Biblia. Nagingon ang Biblia. Hugasan dahil yung pagkatao, no? Isulo bang bagong pagkatao, gihimo sama sa dagway sa Dios. Gihimo sama sa dagway sa Dios. Pinaagi sa pagkamatarong o pagkabalaan. Mawang kanunay na itong hilantaw ang iyang pagkamatarong o pagkabalaan o pagkapuno sa kaibalo. Aron madayag na we are the perfect body of Christ. See? Praise the Lord. Dili ta mohunong. Ayaw hunong pagkupkup sa Biblia. Ayaw paghunong pagkupkup sa spoken word. Pangayuwa sa Dios na padayon ka. Ang message sa prophet, nag-ingon siya, 7 men's finish, 3 men's perfect. No? 5 men's finish. Daghang mga protocol ang itahatag sa prophet sa itong time. Maraming sure nga niya na ta sa pinakataas kayo nga kapadayon ka. Tungod kay niapod sa atwa ang pinaka-perfect body of Christ. Mao nang dili mahitabo nga ang doktrina nato mahimong kabatok sa apostoles. Dili mahitabo nga ang atong doktrina kabatok sa statement sa propeta. Say ang statement sa propeta, ang bride maigsoon puno sa kahibalo. Dalaygon ang Dios sa may katapusan. Hinaot ko nga ang Dios kada panalangin kada tunanan. Akong iyang tanas pagtindog aron sa pag-close ni magamputang bago ko ibalik sa ipsi. Labing balaan kamahanan sa limbahon ng Diyos. Dalaygon ka ningtak na sa kauntuhon. Diyos ni Abraham mag-ubisak ang Diyos mga propeta. Tagya sa langit o sa yuta o sa tanang mga butang. Imo ang lungog himaya pagdayon pagpasalamat. Ang imong gigharian o Diyos magalungtad hangtod sa katapusan.
Ang imong pagpulutan matuman sa langit sa langit sa kalibutan. Ang imong dominion sa kanturan ug sa walay kinatuban. Gawas kanimo wala na nga Dios. Ikaw ang Dios nga mao si Jesus nga Nazareno. Ikaw ang Dios nga dili mahikap ug dili makita. Apan pinaagi sa imong tabernakulo nga mao si Jesus nga Nazareno. Pinaagi sa imong lawas nga imong giumol sa taguangkan sa igsoon si Maria. O dito nimo gipahimutang imong kaugalingon aron imong ikapakita ang imong pagka-Dios di sa lawas. Salamat kinang tanan. Imong ipertik ang imong lawas ngadto sa kamatayon o imong ibanhaw pagabot sa tulog ka adlaw o ang tibok kagamahanan imong ihatag o ikatungtong ato kang Hesus nga Nazareno. Kanimo andong og himaya pagdayeg pagpasalamat o Dios. Salamat kinang tanan nga dili ikaw nagpadalagin sa hirot sa among panahon. Salamat o Dios nga ikaw nanaog sa among kapanahonan aron ibutyag nimo ang matinago sa Biblia. Gikan sa Genesis ngadto sa pinadayag. Salamat kinang tanan o Dios kay imong kami gipadungog sa imong tingog di katapusang panahon. Pinaagi sa propeta sa Malakay 4, Revelation 10:7. Apan ako nagahangyo kanimo, dili ka tugon Lord. Padalangini kaming tanan, itugod ka namo ang pagpakasabot sa mensahe o pagpakakuha sa walamdong unod niini. Aron kami mahiusa sa pagtungan ng kanimo o kami magaingon nga kami ang mga baray di katapusang panahon. Salamat ug dalaygon ka sa katapusan. Kung doon naman ko'y nalito ko Dios nga sobra ug doon naman ko'y nasulti nga dili tama, pasayloan o himuwa kining tama sa tamang panahon. Salamat ning tanan ug dalaygon ka sa katapusan. Sama kay sunang mga magwali ako naghangyo ikaw panalangin kanang tanan. Gikan sa ilang David nga dito sila gikan dining adlaw o niyang hapon magbulag-bulag kami akong ipangamoy yung daan. Ikaw magikuban sila pagpanguli sa among pagbulag-bulag, lipaya o panalangini sila. Hatag ilang ikinahanglan sa ilang pagkamagwali, itugod nga ito kanila, pinansyal, material ng bagay, espiritual ng bagay. Iusahan kami diya sa pagtuog ikan kanimo. Tungod kay walay makapahiusa ka namo kung dili ikaw lang. Ikaw ang among magtutudlo, ikaw ang among Dios, ikaw ang tanan sa among kinabuhi. Bisan pa man dapita o Dios. Pastor Piping Santik ako nagahangyo kanimo. Nga dugang kaalam ug panalangin espirituhanon, ipaabot nga to kanila. Puna sila sa panalangin pinansyal o Dios, alang sa ministry ni Panabo Ginoo. Nga din magalambo ang imong ministry sa pangalan ni Kristo Jesus nga Nazareno, pinaagi sa mensahe. Lord, salamat ning tanan ug dalaygon ka sa may katapusan. Dungog himaya pagdayeg imo man ug magpasalamat. Sa pangalan ni Kristo Jesus nga Nazareno, imong bugtong pinalaganganak, akong Ginoong Dios ng luwas, ako naglaom ng salig ng pasalamat. Amen. Ako ibalik sa MC mo Ibso. God bless you, Pastor. Thank you.